Gilon ni sir nga luti sa kuan. Aurora, Digos. Nagilon gud. Gilon ni sir, ma'am. O gaming nap. Sigitsure ko sa utang ni subang ko ni. A&M Digos Flower Shop, delivering happiness. Ma'am, may buntag. Asa si sir po, ma'am? Ikaw ba to si Ma'am Lorna? Si sir Bonifacio. John. Tawag ka oh. Tawag ka. Dano yung papirmahan, ma'am? About ang gilon ni sir sa Aurora bita, ma'am? Luti. Ha? About itong gilon ni sir nga luti sa kuan. Aurora, Digos. Kalma. Nagilon gud. Gilon ni sir, ma'am. Mo gaming namin diri karon papirma man sa inyo hang duha. Dino sa lang gilon. Sa lang gilon. Kalma. Ato pa niya yung semana. Karon lang gipanin kay nami papirmahan. Wala nang ingon si sir sa mga. Uy, wali mo nagsabot? Sa kani, luti, ma'am. Sir? Ma'am, nami papirma. Nami papirma, mama, sa inyo duha. Iko pirma na ipo, ang pirma ta na. Imo man ni kuan sir. Ikaw may nagkuan ni sir ni para ilon. Kapangalan ni sen duha. Papanya mo. Utang. Papirmahan na mo, ma'am. Kay diri magipanhim karon sa imong kuan sa Matagiya. Salang okay, yaman tong pangalan ko. Pero apil man ka, ma'am, duha man mo diri. Di sigitsure ko sa utang ni subang ko niya. Ayaw mong sumbag ka. Ang hilig digutan ni si sir. Tanaw sa nato, pirmahan lang ta. Ay lagakuan. Masig awayon mo si sir kalit. Tanaw, check na to, ma'am. Kanino ba? Mira lang. Ikaw ba? Surprise! Iso kasi ma'am? Nagkurong-kurong na yan, Rio. Gusto ko na ba? Yung buntag o happy birthday. Kapila na ba ni mo ron? 52. 52. Ito Layla Daime. Ako na si MM and kani si Abby. We are from A&M Digos Flower Shop. So nakita na ni mo ni dati, diba, sa Hagunoy. Naka dito. Pula man to. Pula to. May radyog nga white ang gidala. Kabalo magkinsay gahatag nimo ani? Wala. Kisa man paminaw nimo? Miriam bro. Si Miriam siguro. Asan si Miriam? Kani? Or basig ko ani mo ex nimo ang naghatag ani? So na sila yung mensahe mga pero sa na kumasahon, kantahan sa kanang og happy birthday. O kanta ta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Sila yung mensahe. Sahon ako ha. Anak sila. Happy birthday, ma. Bisan pa man sa dako kaayong pagsulay nga niabot sa ato ang pamilya. Nagmalipayon mi nga nagpabilin kang strong para sa amua. Always remember na love kaayo ka namo ug naami pirmi nga igsuon nimo higala og imuhang mga anak ug labaw sa tanan si Papa. Have a good health always, ma, ug padayon sa imuhang pagkamatinabangon sa mga nanginahanglan sa imuha ug naalang ko ang naa ang kapuol og yaw-yaw pero in the end mubigay gihapon. Mas maayo ikaw ang pangayuan kaysa ikaw ang mangayo. O thank you kaayo sa Ginoo kay gi-bless kaayo ta sa tanan. Pero bisan pa man mag-unsa ang kwarta,
kung mismo ang kaluwasan ng inahanglan. So, always be healthy and be strong always. I love you so much, ma. O, salamat sa tanan-tanan. Unta na happy ka. So, ali diri ma Miriam. Ikaw man lagi naghilak dira. Additional birthday wish. Wala na, mga rato siya. Mga rato siya. Asa man imong anak iban, ma'am? After sis. Honor lang di ay. So, ikaw sir sa birthday May wish. mga panghinaot karon sa birthday ni ma'am, sir. Naot ko nga tagaan po siya mayang lawas so mga wala na yung mga pagsulay mabot sa mga kinabuhi. Unta magpalipayo nami sa uban sa mong pamilya. Salamat. Happy birthday ka. Sana May kikilig oy. Asang pan sa mga uban, sa mga may maghatag og birthday wish. Di lang half naman po ang kuon. Mixon lang. Birthday nang. I love you. Ako naman sa kuwaon daw. Mas pa nagkikita gitu. Ikaw sir, dire naman sir. Birthday wish. Sir, sa may mga panghinaot mo sa birthday ni mother. Happy 52nd birthday, ma. Thank you sa tanan na pang provide sa mo. And unta tagan pag taas na kinabuhi sa Ginoo o good health as always. So I love you, ma. Happy birthday. Igsoon mo ma'am, nakatiligsoon. Kan kayo? Ano kan kayo? Wala ka na. Ma'am, ikaw daw ma'am. Ay kani. Ikaw, ma'am. Happy birthday to Lorna. Thank you sa tanan. Akong wish is matagang ko mag-chastity na buhi. Amping ka nung nagsimujahe. Oh, more, I love you. Okay. Napa? Kani sa likod. May buntag niya sa kanan mo. Kadua naman siguro na gumingrid kay ate. Happy birthday. Salamat kayo sa makanunan niyo. Suporta nimo sa among tanan. Dila kasi pamilya, sa among pamilya. Kinabang tatagaan kapag taas ka kinabuhi. Many more birthday para mag-celebrate sa inyo kinabuhi. Kapag hindi na kayo sa among pamilya, sa among pamilya, sa tibuok nimong kaubanan. Karat lang. Kahit salamat. Okay. Oh, diri nga side. Kasi tayo maghatag. Adri nga side. Hali na. Hali, ma'am. Dungan na lang kung Happy birthday, Lord. Salamat. Salamat sa tanan. I love you. Mura nagsabot sa story. Ikaw, ma'am. birthday in behalf sa grupo sa mga sumusunod padayon sa imong mission bisag mas kinahon sa laban lang wish you all the best. Happy birthday. Okay. Sige, so usa ta mag-picture. Mensahe una ma'am sa imuhang pamilya. Labi na kay Ma'am Miriam nga nagpa-surprise sa amin. Salamat kayo, Yam. Isan sa mga pagsulay, tagaan niyo po ninyo kalipay rong adlaw. Nainaot na walay katapusan na ang kalipay nga karong adlaw o kung sa man ang labay mga semana, mga adlaw, mga pagsulay nga diana mo karong mag-start kita karong adlaw nga na ang kalipay isa na ang mga pagsulay kanang gaan lang. Salamat kaayo sa akong mga anak, sa akong mga igsoon, sa akong mga higala sa lain-lain nga lugar. Kana. Kanto lang. Nag-request na ba siya nga pasayawon daw ka? Hindi ko masayaw, oy. Sige, picture na lang. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na
Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral og daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doon.